good afternoon everyone. Good afternoon, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So ang akong kauban karon guys is Mayang and Lasting G, and of course Carla Glyce Platino. Kauban ni isang sweetheart, oh. Wow. So sana all, makakasana all lang tayo. So niya ta sabihin onido ron, and of course grabing bibuhan na mo na kay so, and this is Mayang and Lasting G channel. So what diha si kanang Lasting G, ang isang kao duha man ni sila sa ilahang channel, ni ara si Mayang, si Ma'am Maria Pagkikan. And so uban nimi guys kay musod mi sa sod sa beach kay makita ninyo og unsa joy sod aning maong beach. So sige guys, moari ta sa sod. Let's go guys, kay mosulod na ta sa sod sa maong beach. Bye-bye. So na ta sa sod sa maong beach guys. So dahil kanang daghan ka dyan tao itong makuan, and ito makita dyan nga daghan tao. Di din ni ka dako nga maong beach. Ada si Mayang, oh, arang gara ang Mayang. Hello Mayang. Mayang and Lasting G channel, and of course Carla Glyce Platino channel with here habiha anang uyabers si Iko Princess Paggikan og si Mayang and Lasting G. Don't forget to subscribe sa ilang YouTube channel, Mayang and Lasting G, and of course Carla Glyce Platino. So marita dari kay dailang hagdanan dia o kanang sa nila tajanan, and tanawan ninyo super nice kadto ang ano na dagang katunggan. Oh, tanawa, oh. Inja madlok ko mo lakaw dan hikay. Singan daning gamay butong rag ilahang latajanan. Pero nice ang lugar. Nice kadtong lugar, oh, tanawan ninyo. Inja daghan kadtong tao. Klasik-klasik tao, daghan tao kadto man. Madlok ko mo doo, madlok ko mo kuan. Kay naraba po history dani baza dani Benonido. So tanawan ninyo na arang nindot ang kadong tubig. Paste lang kanindot sa kadto sa dagat, o di na tubig dagat na. Og nay mga kuan landong si Jackie na mga kahoy. Enja pila ra po ni kabo cottage kay ang mga beach dani nagtapad-tapad ni sila. So daring dapita guys, so tuto sa unahan to ay sa makita ninyo kana diha mura na siya og swimming pool, mura na siya gipang alihan na siya og kuan og na semento pero of course dagat na siya, and diara sa Kwas Cottage diya daghan tao. So now daghan gasong tao din dapita mo nang hadlok ko tan-awa diya si Manong nanguha og suso singanda na og sa tubig pa suso bao singanda na nadaghan na siyang kuan sisi bao sisi ba na lami ra ba kuno na nang gipangutana lami kuno na hiya basta kay something shell na siya nga namilit ra siya sa kahoy. Inja tanawa day nagang mga tao na ay nang gi-swim shot agoy nang gi-swim shot. Nag-hi. Hello. Wow. Welcome to my YouTube channel. Hello. Say hi. Say hi to Junjun's TV. Tanawa na nang swim shot. Agoy. Sa pastilan. Inja tanawa jog dagat. Nindot ka jog dagat ka. Nindot ka jog adto speakers ta adto sa swimming pool. Murag swimming pool. Grabing lingawas sa mga bata adto mga ulitaw. Mga bata ta dito. Kanida ning sa cottage mga pamilya ni sila. Inja ang sila si Koan o tanawan ninyo mga kahoy nakalandong jud siya sa palibot. So usas mga factors na nung nilandong no kay kaning kahoy. Inja mo nang hayahay kaadto lami kaadto ang lugar kay kanang landong man di mabate nimong kainit kay naay ning landong gikan sa mga kahoy. So tanawa di ay magandang dilag. Oh yes. So di wa dyan sila nahimutang si
kanang mayang unlasting jigi kana sila dito sa koan o diya si Iko diya mga Kalinganay boys. So ang mga tao nagsud gawas hindi kuningan to. So kana siya guys nanguha na hida o kanang naay ko kana sa rato nga anda na atang pangutan ano niya. Nangita na hijas na mamilit sa mga kahoy. So nana siya daghang kuha. Dagan na siyang kuha oh. Uy, dagko dahil no? Daghanaw niya ay. Uy, naikuan. Kana sama na naikuan? Kana na? Ha? Nana namilit ra sa kuan kahoy. So that's it ang iyahang gipangita. Kangat-kat ra dahin adalas kahoy. Namilit ra. Ay, imo na. Oh, na, mga na. Oh, nagkanihan yung good. Ay, kilawon ra? Oh. Dili, lapuan. Ah. Susukon upuan. Dagom. Unsay nga na? Sihi. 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 Oh, nya. Nadagpo na lang ni siya. Ah. Mo ni gitisihan na lang. O may nanguha, nanagpo. Gagmay dapat unta day na gagmay. Oh, gani. Gani. Ah, okay. Hapit na sa kakuan, daghan na. Sihi. Sihi. Asirihi. So that's it. Mana sila ang Caragay Latino vlog. Yes. Yan namang mga kicker. Malingaw ka na kung maligo ka. Ano sa mga kadaywa man kay naong? Wala yun eh.
Ato barawak. Diskarte. Kalado. Ano nang imo? Hello everything. So dia koy di ayaw nakita nga kaan ato ning ipakwas atong kanang channel dahil chicks ka ko aron gidiskarte ang kaan ninyo kumpat ninyo kasagaran daning kuan dai ay dara kasagaran mo daning kuan taga diri radyo way mga ni mudayo Hindi mga dayo mali. oh ay, isla malingin. Ang dating daming COVID. Oy, di oy, chismis rato, way Sure? ang pure ako, bigyan wala pa naman nagkakilan niya. Di oy, kanang symptoms naman, sir. Symptoms? If symptoms versus your doctor. Ito na nga mo dahil. Lido. Narindi. Kanama din sa vlog na. Kasi nga rin plan. Junjun TV. What is spelling? Gio? G-U-N. G-U-N. Apostrophe S-T-V. That's it. Ah, okay. So, friend na pa. Ganda lang. Ayan, napugot. Guys, napugot siya guys. Pero sa gira, basta kay, subscribe ka na to. Oh. Oh yes, nagot mo na. Tanaw mo kayo, monetize na ko. Number, yes, number channel. Number yun. Kira na. Yes. Salamat. Dahil. Juga na pa niya. Sikat to kakado na nirong vlog. Salamat daya. So guys, daghang salamat ang oras tayo ang ipakita ninyo diri sa Binonido and ni ana ang impake na may kay mato na pod may sa Carmen Padong at may sa Carmen Red. Sige, bye-bye. So ako i-shout out ang ako ang special forces nga mga team tusok sang Kikoy member special forces. Okay, so daghang salamat din no. Unang-una mega love shout out Ma'am Boholana in Norway. Okay, so daghang salamat Boholana in Norway. And then next, mega love shout out Eastern Norway Boholana. Okay. And of course, mega love shout out Butchok TV. And mega love shout out Flora Red. Yes. And mega love shout out JR Official Vlog. And of course, mega love shout out Denise Vlogs. Yes. And mega love shout out Jovlar TV.
And of course, mega love shout out Arsap TV. Okay, so daghang salamat kinso mga ka-team sang Kikoy, tutok sang Kikoy Special Forces, no? And of course, mega love shout out Jeff Amora Vlog. Mega love shout out Maria Jeanette Scarping. Hey, thank you so much, Ma'am Maria Jeanette Scarping. Of course, mega love shout out Mark Boholano. And also mega love shout out Melvin TV. Mega love shout out Gina Vivi. Inday Daya Bersano. Yes. Mega love shout out Danish Filipino family. Okay. Of course. And of course, mega love shout out Nell and family. And of course, mega love shout out Angel Man. Of course, mega love shout out Art at Maze Rome. Okay, so thank you so much. And also, mega love shout out Pamilyang Laagan Channel. And of course, mega love shout out M. Henson Vlog. Yes. And also, mega love shout out Eric Lord Escobido. Yes, ang boardmate sa Tabaos Boarding House sa Tagularan. Thank you so much, Eric Lord Escobido. And of course, mega love shout out Jaime Pares. Yes, thank you so much.